Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Maayong adlaw kanatong tanan. Kumusta nung tanan diha? Pasensya kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners na nadugay-dugay kong upload sa Awit sa Lilo. O karon no, di ta maglangan ato nang sugdan ang part 5 ng atong sugilanon, Awit sa Lilo. O salamat kaayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Nana, ang pulang buwan. Minahini nagsapaw sa puting buwan. Halat ka ang mga halat! Oh. Italbog mo sila sa baba sa bulkan! Abay, Marlon, abay! Maaring na nyo tayo ni abay! At tubangon na nato ang atong kamatayon. Oh, dool na lagid ang pulang buwan sa puting buwan! Marlon, pagmata. Marlon. Aliana? Oh, nagdamgo ba ko? Huwag ka magdamgo, Marlon. Luwas ka na. Apan pasaylo ako. Nga dili ka na makabalik sa ibabaw mong kalibutan. Oh, unsa? Huwag ka na ikahom nga mupuyo sa imong kalibutan, Marlon. Aliana! May migimaw na sa tubig! Mao na ka na ang imong gipangita nga isla, Marlon. Ug mao na sab ka na ang akong katapusan. Ang Isla Regina! Dili! Aliana! Kakusog sa lilo! Nana ang awit ni Aliana! Aliana! Pagkita na nako! Aliana! Dako ang kalibutan ug puno sa kahibulungang mga butang. Ang halapad nga kapatagan adunay iyang sugilanon sama sa labing lawom nga dagat, diin adunay laing matang sa linalang nga malinaw nagpuyo. Awit sa Lilo. Tagsulat, Generica Vidad. Direksyon ni Alex Repulio Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Mga tulob og kasikas, Aldwin Nacorda. Recording editor, John Lloyd Cabiana ug Ariel Mancao. Dalit sa RMN Drama Awit sa Lilo. Hala! Daob! Kayo! Dili! Hala! Bulkan na! Bulkan yun! Hala! Kini! Doon na lagi ko sa isla ito! Doon na lagi yun! Ang dakong bawod! Wala sa dakong bawod sa kuluyo! Nahilis ni! Mayroon! Pero... Hala! Ay! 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 Kakusog na rin! Doon na lang kayo! Babangga ko sa isla ito! Babangga ko! Ay! Ay! Ah! Daddy! Daddy, magmata! Dad! Dad! Uy! Unsa man ni? Di ko makalihok. Daddy! Daddy, nasakpan ka sa sakop sa panguhay ni Mang Trigo. O gilakagigapos na kadlawon. Jo! Kinala makapangita kag paagi nga. Makaikas na ning ilang gigapusan na to. Kinahalang maning kamot ka! Pangitag paagi! Mo nang imong trabaho! Ang pagbutang na mo sa luwas nga sitwasyon! Dad! Dad, init na kayo din sa ibabaw sa bato nga ilang gigaira na! Ihanta nila! Jo! Anong kita mag-iuna, boss? Katong tikuwang kong daog katong kaloy! Hala, hala. May hunong na ang pag-uyog sa yuta. Lula, lalalain kayo ang pamati na ko sa akong lawas. Ay, yapon pinayot diha kaloy. Gawas na diha sa imong pukot aron makaikiyas ka dinhi. Unsa? Hala, niya ba mag-uwi? Buslot mo na ning pukot na ako. Magkagawas naman na ko ini. Mao na, gamitan ang utok ni mo. Gigamit bitaw, Lola. Muhinay lang ni kung magutman ko. Musamot nga dili ka makakaon kung dili ka mugawas ng pukot ka ng putos nimo. Ay, mugawas na lagi ko, Lola. Papaita ning wa na si Abay Marlon, oy. Wa na. May sabot na yun gawa ko paglaom, eh. Nahanaw ng tanan ako. Ang akong bana, ang akong anak. Yung karon, ang ako na siyang apo ang namatay. Marlon, apo ko. Marlon. Agoy, kasakit. Unsa maning, uy, bas, nagigda na di ko sa bas. Unsa ron? Tingog ni Lula karon. Ha? Wa ba ko magdanggo? Uy, buhi ko. Uy, hala. Ako siguroon, bi, nga, di ni damgong, nga dili na ko usa ka patay. Bi. Agay. Kasakit sa akong naong nga akong gilaparo. Buhi gid ko. Buhi ko. Barbe. Nabalik ako sa Islang Itom. Pero, ano mo toy? Nganong kalit nga mitulin ang sakayan nga akong gisakyan. Ug nahandos ko balik din sa Isla Itom. Unsa man ni si Lola? Nagminatay naman sa siyang maayo. Oh, hala, tuwa na sa miliyok na sa dangyuta. Unsa man isla, ha? Di ba ka ni mabungkag inigbuto sa bulkan? Oh, si Lula! Agay, kainit. Oh, ay, kainit nilang tubig sa dagat. Oh, kainit. Oh, dili, dili mayo. Akong luwason si Lula o si Kaloy. Magdali ko. Hop! Ah! Ah! Oh, kainit! Agay. Gusto kong mamatay, pero dili nang maluto ang akong lawas. Dali, Lola. Kinahanglang mahawas na ining tubig. Agay, dili ko makalihok. What? Oh, ah! Oh, oh, ah, kainit. Oh, oh, bay, Kaloy. Birawag ang bukod ni Lula. Oh, kainit sa tubig. Oh, kainit sa tubig. Ah. Buhi ka, apo ka. Buhi kayo ko, Lula. Buhi kayo ko. Dali na. Hawason ta ka gikan ining dagat. Dali. Luwas pa gyud di ay ka, apo ka. Uy, sus. Ay, pagsaba, Lula. Ay, pagsaba. Kinahanglan makaiglas ta. Dali. Dali na. Ato ta sa pikas bahin ining upaw nga isla. Dali. Daddy, mamatay na kita din, Hino. Ayaw pagkawa sa paglaom, anak. Dili na mamatay. Sige, panikamot ka, makabadbad ka. Una-una ang kanti. Kumusta na? Ang akong mga bihag. Maluoy ka. Init na kaayo. Ayaw itaon may diha sa bulkan. Ang inyong dugo lang ang makapahunong sa kasugo sa bulkan sa panahon sa pulang buwan. Dili ka na tinuod! O sa dili tinuod? Pagtutuo lang ka ng inyong gisunod. Pero ang tinuod, dili dugo sa tao ang makapahunong sa pagbukal sa bulkan. O kiyon sa man sa pagtuo nimo, ha? Ang paglutaw sa Isla Regina ang makapahunong niini. Hilom! Ay, oh. Ayaw na sigpang akong daddy! Ayaw naglito ka ang nga niya ng paong isla. Tungod kay Tungod kayo siya. Mahadlok mo sa mga isla. Kinalang ihabo na ng nagbukal nga bulkan aron mahuwasan siya sa iyang kasuko. Usa ka na, kabinuang! Hilap! O nga! Unong na siya sa pagbukal ron. Kung mahug na kamo sa iyang bakba, atol sa buwang buwan. Ani lang una ta magpasalipod ining dakong bato ha. Dili ta ay magsama. Buhi pag yun ay kaapo ko. Ay, ulo, buhi kay uy. Ay, buhi lagi taw na si Abay Marlon. Hinayang ting, di mo hinayang. Huwag magsadya ta kay buhi siya. Uy, di ta mahimong magsadya kay tanaw ko, kabutuno na ang bulkan ining maong isla. Ug tuwa na sa ibabaw sa dakong bato sila si Ma'am Bea ug ang iyang amahan ug uban nga mga kauban. Ihalat na sila sa bulkan. Ha? Ihalad sila? Mao di ay nga wa na sila sa prisohang pukot? Mao na sila ang unang gihalad. Kinahanglang maluwas ko sila, Lola. Ay, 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 ayaw, ayaw nilang sila luwas abay. Na, narang yati, oh, mamiya na lang ta din eh. Oh, naratod ang yati sa kilid sa pangpang. Mao nga, mamiya na lang ta din eh. Dili, Lola. Dili na to sila mahimong biyaan. Sila si Ma'am Bea. Unsa? Kinahanglang akong luwason ang akong uyab. Ug ang iyang amahan. Uy, magpagkamatay ka, abay? Na, mamatay man ginang tao, bay. Gawas pa. Sikyo bay ako. Naa sa among training, bay. Ang pag-una og luwas sa kinabuhi sa tao, bay. Una ang mga butang. Nahala, nahigugma naman ka ka. Sige, larga. Atong luwason sila. Uy, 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 Lola, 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 asa man ka? Uy, Lola. Lola, sa boy. Oh, uy, Lola. Eh, unsay pagtuon nimo? Mahimo na silang hangyoon nga badbaran sa kapos sila si Ma'am Bea. Lola, balik ko nagtago diri, Lola. Ay, Lola. Sabaya mo. Mangita mo paagi nga makaduol mo nila. Kay ako, lingaon ako sila. Ha? Abay, abay, abay. Ito na si Lola. Mapadlo nga, initiguan pa. Mapadlo na, initiguan nga. Bay, gusto siya, bay. Gusto si Lola. Unsa? Unsa gusto? Gusto siya. Siya ang mulingaw sa mga taong itom. Ug kita ang mukat-kat sa gigairan nila ni Sir Philip. Unsa? O di ba? Mag-action star yung tabay, Marlon! Dali na, oy! Action star mo, oy! Mukha mang tadiris luyo! Dali! Daddy! Daddy, murag maluto nang akong panit sa kainit. Antusa lang una, anak. Naguna-una pa ko usa ang pag-ikas na to. Ay! Halang bulkan sa itong ka-isla! Ayaw pagtawad og halang ka makasasa! Uy! Ang tiguang ka na! Uy! Nakatangtang siya sa bukod! Ay! Mga itong katao! Halang tong bulkan! Wala! Mahiluma! Una na siya! Mahiluma! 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 Miuyog ang yuta! Ayaw ba ako na ang buwang-buwan? Lamia ang mga itong katao! Dakpa! Ang tiguang! Dakpa! Jo, Jo, panikamot ka, magkatangtang ta sa kapos, Jo. Samtang, gigukod pa sa mga sakop sa haring itom ang tiguang. Jo. Oh, kamay na lang, boss. Kamay na lang. Bia, Bia, sir, ayaw paglihok. Ayaw paglihok. Marlon? Yes, ako ni. Niyasa ko, sir. Oh. Marlon, Marlon, buhi ka. Oh, Bia, ay paglihok ka. Barbaran ta mo sa kapos. Ah, wala! Agoy! Dili! Dili! Nadakpan nila si Lola! Agoy! Si Marlon! Buhi si Marlon! Dakpa siya! Dakpa! Dakpa! Patay na tayo niya, bay. Matangtang ko na ni. Matangtang ko ni. Wala mo'y gapos, sir. Daga na mo, sige na. Gubat na ni. Sige na. Ah! Gubat na ni. Daga na, sir. Dali na, Bia! Sakit na sa dali! Dali! Wah, si Lola! Dali! Lola! Sabukan ka, ha? Sabukan ka! Paps! Ah! Agay! Ah! Daddy! Daddy, like si Marlon! Hindi siya mamatay! Ah! Ay, ay! Takbo, tanan! Huwag di mo makaiklas! O gikain ka na si Marlon! Siya ang unang ipakaon sa bulkan! Dagan, ma'am, dagan! Si Marlon! Luwas na si Marlon! Pasandi na siya, Bia! Pasandi siya! Kila magkabalik ta sa yate o magkabiya taning dapita, ining isla! Pasagdi mamatay si Marlon, ma'am. Dali na! Dali! Dali! Kay! Ayaw nagsagpa-sagpa ang akong apo. Sa maranda na. Abay, abay. Naunsa naman, Dani, oy. Kita naman na pulining. Gapusan na nila sa halad. Ay, ay, Magtuo ka nga maluwas po ang imong mga kauban. Dili sila makabiya nining maong isla. Nakabiya na sila. Tanawa ang yate. Oh, dili! Mga ugok! Dili makaduot ka ng inyong mga bangkaw nining maong yate! Dad, Dad, balik ko na to sila si Marlon, Dad. Dili mahimo, Bia! Makabiya kita ni! Mamatay ta kung magdugay pa ta sa maong isla! Pero kita ang nakaingon kung ano nadakpan sila si Marlon, Daddy. Mao kato angay nila, ma'am. Kay mga pugo sila. Oh, Oh, Bia! Ano gisagpa man ni Mas Joe? Tungod kay dili siya makamangutan og utang kabubuton, Daddy. Giluwas kita ni Marlon. Apan, apan wa siya pasalamat sa gibuhat nila ni Marlon. Gusto na! Ang importante, na nakaikyas ta sa maong tribo. ug kalimtin lang si Marlon, ma'am. Tungod kay sila ang mahad sa maong bulkan ugmang adlaw. Bia, naunsa man ka? Nadutlan ka na sa ignorante baron, ha? Naluoy ako na guna-huna, Daddy. Gatungod nila nakaikyas ta. Pero sila na hinuon ang mamatay. Mao kanilang papel ining kinabuhi, ma'am. Busa, masagdi sila. Mapadayon na kita sa atong panaw. Doon na lang kita sa Isla Regina. Gibati ko na kana. Pero si Marlon, gamit man ka siya nato, Dad. Nga nga ito naman siyang gibiyaan. Ta posibleng mamatay kung dili ta maniguro sa atong kinabuhi. Busa, kalimtin lang to, Marlon. Bia, Gusto ang imong amahan, ma'am. Kalimti si Marlon. Abay, abay. Abay, naunsa naman ka. Tagsan naman lang kamot ingog. Oh, nagngulngul ang ako sa man sa bangkaw, bay. Mga salbahes, wa man unta ta makasa nila. Kadto man sila si Sir Philip ang nakasa. Pero nganong kita naman hinuon ang ilang ihala na nang nagbukal nga bulkan. Abay, abay, inita na diri, abay, oy. Antusa na lang ninyo, bay. Paabuton na lang nato ang atong kamatayon. Uy, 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 dili na mahimo, abay. Maguna-una na tingali ta, abay nga. Unsaon na to nga makaikyas Dili ta? na ta makaikyas, bay. Gusto si Marlon Kaloy. Hadhada ta mamatay niya nang nagbukal nga bulkan. Lamyo na kita sa kainit. Agoy, agoy, kasakit sa doon na. Una-una na nang imong gipanulti, Lola, oy. Wala lang kita mahimo kay dinakpan na ta. Paabuton na lang nato ang atong kamatayon, Lula. Bia, mahimo ba? Dili ka na ba kila-kila, Bia? Naluoy mo kung naguna-huna ni Marlon, Dad. Daddy, buotan si Marlon. Oh, lagi. Buotan siya. Pero kinahanglan maniguro sa sa atong kinabuhi. ugma sa gabi. Nilawag na sila sa bulkan, Dad. Dad, ato na silang balikon. Sige na, please. Kung ato silang balikon, mga matay tang tanan, Bia. Una-unaan na lang, nga kita na lang ang makahandom sa ilang mahimo nato. Pero, Daddy... Gusto na! Sa ka ba? Daddy... Kalimti na katong Marlon! Ang atong panaw paingon sa Isla Regina ang atong atimanon. Og dili ang paghuna-una ni atong Marlon. Pero, wala tayo kaya paingon sa maong isla, Dad. Oh. Ha? Ano, di ba si Lola man o si Marlon ang atong giya paingon dito? Unya, karon gawa na sila. Posible nga masaag na ta sa pagpangita sa maong isla. Boss. Boss. Oh. Nawa itong ipadulngan. Unsa naman sab? Itong kayong dapit na itong ipadulngan, boss. Oh. Bagga kayong dagom. Ugnit-nit kayo. Buot pasabot na kusog ang uwan ditong dapita. Ay, muli kay kita niya ng maong dagom. Muli kay ta. Okay, boss. Sige. Iliwag ang yati sa wa. Muli kay kita niya ng punog sa uwan sa unahan. Buntag na. Gutom na kaayo. Karong gabi na, mao na gyud ang pagpuwas sa buwan. Ug di na nato makita ang paglutaw sa Isla Regina. Ay. Balas ning lakawa bay Marlon, no? Abay. Doon nagdaog di malas nato. Uy, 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 ayaw ko tanawa, Lola. Dili taon ako nagdaog di malas, no? Nag-ingon day ko nga ikaw ang nagdaog di malas. Kadtong mga dato nga way kasing-kasing ang nagdaog di malas. Kunwa pa lang nila pasakiti ang igsuon sa hari ining mga taong itong. Dili unta sila masuko nato. Ano niya, unsa man tayo na. Magpaabot na lang ta sa ilang paghalad ka nato sa bulkan. Mao na lang gyud ka na ang atong mahimo, Lola. Abay, Marlon. Dili ba ako gustong mamatay, abay? Manuoy daw ang kaabay. Pangitag pa aking abuhian na nila. Karong gabi, mao na ang pagpula o pagtibuok sa bulan. O mao na siya kini ang paghalad ninyo. Ayaw na lamig pahinumdumi pa na, mangari. Kaya aron dili kayo sakit una-unaon ang pagpaabot sa among kamatayon. Ay, haring lagom, mahimong mohangyo. Unsa ka na? Eh, ako na lang ang ihal sa bulkan. Buhiin na lang ng akong apo kag iyang amigo. Himuan na lang na silang sundaw. Dili! Kinahanglan maikahalad kami sa bulkan. Karon, muhunong siya sa pagbuto. Di magyun na siya muhunong. Natural man na sa bulkan nga mubutom gina kung buhi ni. Unsa man ang una-una mo? Ang angay ninyong buhaton, nga biyaan ninyo ni maong islang itom. Pangitang mo kanang laing isla nga kabalhinan ninyo. Pangitao na tong isla rin ah. Hello, hello! Ayaw lagi pag-isgutan ang maong isla! Kaya nga ano man lagi ha? Nga ang maong isla, mao man ang magdaog kahayag sa atong kaugmaon. Ang maong isla? Kamatayon! Oh, usa? Wa pa'y nabuhi na nakakita niya ng maong isla. Usa, ayaw panganduya nga makitaan ninyo kanang maong isla. Kay kamatayon! Kana! Oh. Abay, Marlon! Mamauli na lang tabay! Lino! Abay, abay! Abay, masayo matingalit ang ganggang ng baba sa bulkan! Wala tayo mahimo pa! Gawa sa pagpaabot na lang sa sunod nga mahitabo. Apan kung luag ka ng inyong mga gapos, panigkamot mo nga makatangtang ang kahoy nga gigaira ninyo. Ay, wala. Nakita ko na akong kamatayon, Marlon. Ako, Lola. Dili pa na ako makita nga akong kamatayon. Maningkamot pa ako nga makatangtang sa gapos. Misukulan na ang bulkan. Nasayop ka, boss! Oh, mahal nga hari! Wa masako ang bulkan. Mubuto na gyud na siya. Kinahanglang mamakwit na mo. Palayo na mo nining maong isla. Dili! Kinahanglang mahadlok boss bulkan. Ay, kagay. Bali mong oh, hari aka. Wa lagi na'y koneksyon na mo ang bulkan. Wa na'y kag! Wa na'y buot! Mihunong na pagtayog ang yuta. Ug miluag ang akong gapos, abay! Ako sab, miluag. May muriha, miluag inyo ha. Ako ha, hugot gyapon. Ay, agay, kasakit yun sa akong samad sa abaga. Ay, mahal nga hari. Sa dili pa ninyo itambog anang baba sa bulkan. Mahimo pagtambalan una ninyo ang akong apo. O nga tambalan man siya, ha? Aron dili siya iluwa sa bulkan. Oo, abi na kog, way buot ang bulkan, Lola. Nausab ang akong huna-huna. May buot na ni. Ay, agay, agoy, kasakit. Ay, ikaw, gisakit ka na upayog akong apo sa iyang samad. Tambali na ni. Ang dami! Ang inyong mga sakyanan! Ang dami na mga sakyanan! Lola, mangandam ko na sila. Murag, manglayas na sila. Ay, kung manglayas mo, iapil sa down, mi. Ayaw, Lola, ayaw. Mas may nang makapalayo sila sa isla. Ug pasagdan na lang nila dinhi. Abay, abay! Abay! Mihulong na ang pagtayaw sa yuta, abay! Mayon ta kung di na mulinog, bay. Basin pa di kung usab ang ilang una-una. Ug di na ta nila ihad sa bulkan. Huwag yun, tuy! Batasan sila si Sir Philip, abay, oy! Ang mga tao nga wa makaila og utang kabubuton, bay. Mamiya gyud na sila buhi, bay. Usa kalimti na lang to sila. Ah, dili, dili, abay, dili, abay. Ikaw, ayaw na yun atong imong uyab, ha? Bisan magkita mo sa laing kalibutan, ayaw na yun og tagan niya. Gusto si Kaloy Marlon. Ayaw na yun pada sa kagwapa atong mambiya. Ah, nagpayahay na tingali ito sila sa nagdagan nga yate, ang mga yate! Ay! Daddy! Nagkukya mo ng baho din ang dapita! Jo! Mulikay kita sa unos! Boss, nilikay na ta! Ha? Pero suyupon na paingon dito! Unsa! Paningkamot mo nga makaikyas ta! Ilikay! Ah! Daddy! Daddy, mamatay-matay nga tayo ng dakong bawd! Limaon siya kining atong yati. Biya, anad niya siyang musungasong sa mga unos. Ah! Daddy! Naidakong bawd na paingon na to! Panggunit, Biya! Bisan 11 mitamo! Ayaw gid pagbuhi na ng imong gigunitan, ha? Panganda mo! Oh. Saan ang bawd? Ano ba? Oh, oh, oh! Oh, oh. Nalabang na to ang dakong bawd! Daddy! Habi na kong matikyaw dito sa mga bawd! Boss, ganun mo niya! Ha? Okay na! Ipilayo pa na akong unos ang yate, ha? Jo! Oh, boss! Ay, salamat nga wa na mulinom. Pero ginapos gyapon ta. Ug hapit na mo gabi. Tanawa ninyo ang langit. Oh, duha ka buwan. Uy, Oo, duha ka buwan na, abay. Puti og buwa. Ug mutabo na kanang puwa sa puti karong gabi. Ug mauna-una ka na ang paglutaw sa Isla Regina. Abay, abay. Dili na yun na magkatulong sa Isla Regina. Kay mamatay naman do. Maugid, bay. Sugta na si Remonya! Sugta na! Wala. Wala. Magsugod na sila sa ilang ritual. Utangi og dayan-dayan ang mga halad. Utangi! Wala pa manggutang dekorasyonan. Ay na lang pagreklamo, Lola, oy. Ato na lang silang uyun-uyunan. Abay, abay, abay. Dali pa lagi tao kung gusto nga mamatay. wa ba ko kakita sa akong liwat, abay. Di man gyud ka makakita og liwat kaloy, kay wa man kay uyab. Oh. Wa siya musugot nimo kay may pagkaamaw man ka. Ay, dili taw ko amaw, Lola, oy. Tangan silang mga tibay! Bay. Unsa maging ming orasa itambog anang bulkan, ha? Kung tabunan na sa pulang buwan ang puting buwan, mao na kana ang inyong kamatayon. Inyong kamatayon! Mao ba? Oh, sige. Mao man ka. Uy, dili ka mahadlok. Oh, nganong mahadlok man ko? Nga mamatay ang gitang tanan. Kamu, mamatay sad mo? Hilam! Samtang malipay ang bulkan sa maong halad, hunong siya sa pagbukal o matug sa pagbalik. Human kamo niya, malamoy! Malamoy! Eh, di gyapon ta ba kasiguro, oy. Pero sa di pa mi mamatay, mahal nga rin, may mong mga igpabor. Unsa ka na? Gikan din sa inyong isla ba? Asa man dapita mulutaw ang isla Rina? Ay, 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 kadagag sa paa. Gamay. Gabiha sa nimoy. Gamay ko, daghanon yan. Angka. Nangutaan na ramang gugo. Ano man nagpaam sa ka? Ayaw nagpangutan na, Marlon. Lola. Midugo nagsamot ang imong samad, oh. Isang gamay ko makadugo yan. Gikan din eh. Mulingi kasawa. Mulingi sawa? Oh! Ay, pagsaba. Agay. O kanang dapita. Sa unahan ni Ana. Mao ang isla sa Haring Cobra. Oh. Ha? Doon na dito sa isla sa Haring Cobra. Uy. O mao ka na ang maghatag ninyo kamatayon. Kung mabaduol ka mo sa isla na inyong gipangita. Tungod kay gibantayan sa mga kobra ang maong isla. Mao ba? Ugway! Makaduol yan ang maong isla nga makabalik. Wa kyot! Usa! Kamatayon ang musugat ninyong yan ang dapita. Kamatayon ramang kahapon. Ato na lang mailawg sa mga bitin. Ay, hilom diya, Lola. Hilom mo, hilom. Sige na! Sugdan na nato ang pagpalusad sa buwan! Agoy! Palusad na? Mao na ka na ang ilang ritual sa pagtabon sa puwang buwan, sa puting buwan, dong. Mao na iyang gisulti. Kung mao na, dool na ta mamatay. Oh, no, bay. Dili na yun kapog nga na, bay. Mamatay na yun ta. Ug ang mga salbahes ay gibiyaan lang ta nila. Malunod pa unta sila. Daddy! Daddy, nga naman eh! Nagkataon lang makita sa unos! Jo! Ipalayo lagi ang yate sa unos! Nanitamot, mi boss! Pero, tingo sa nagunitan taog na kung lilo kining dapita! Oh, unsa? Lilo? Oo na, ma'am! Kanang dakong unos sa unahan! Nakamugna ka nagdakong lilo! Oh. Imposible ka na! Ayaw mo paghunong! Kinala makabuhi kita ni anang higanting lilo! Abay, Marlon, abay, Marlon, naunsa na sila, abay. Mura man na sila, og nahubog, abay. Nahubog na sila sa ilang kabuang. Pasagdi na lang na sila. Kinahanglang pangandaman na to ang pagsanib sa duha ka buwan. Wala, abay. Wala, abay, mamatay na kita ini, abay. Oh, na. Ang pulang buwan. Minahinay na og sapaw sa puting buwan. Abay, abay! Abay, Marlon! Paning na yun tayo ni abay, abay! At tubangon na nato ang atong kamatayon! Doon na lang yun ang buwang buwan sa puting buwan! Doon na lang yun! Oh, bay! May mo bag di na lang ninyo patyon akong lula? Tiguang naman na siya! Ay, ay, ma! Ako na lang ang patyan ninyo. Lola! Ayaw na lang ang akong apo. Ay, bata Bata pa siya. Abay, abay! Mamatay na yun, abay! Tabang, ma! Hilom! Uy! Hilom na lang di karon. Tuana, mawingin na karon ka karon. Sige, ipanahon na sila sa baba sa bulkan! Salamat ka nakapalayo na kita sa lilo. Mayo kikus ka ng atong yati. Daddy, dahil mauli na lang to sa ato. Dili, Mia! Dili ta mamauli. Doon na lang ta sa Isla Regina. Gibati ko na kini. Aray, aray, aray! Iuna ko ninyo tampo sa baba sa bulkan, ha? Ayaw! Ayaw, ha? Ako! Ako ang iuna ninyo, ha? Ako ra! Sige! Siya ko na, ha? Ay, sige! Ah, ay, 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 inaya sa... Uy, Ay, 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 ako na lang nagitaw ng patyan ninyo. Ay, ay. Ayaw Ah. na lang ang akong apo. Hilom, tiguang! Hilom, Lola. Ay, Lola, hilom na lang, Lola. Hilom na lang, ha? Di na rin mo kapugan ang akong kamatayon, Lola. Ay, Okay na. wala ba Ako yung una. makaluwas na to? Ah, ah? Ay, ah, Sige, sige! Tanog na sila sa nagbukal na bulkan! ah, Kami sanib na ang Nagbukal? pulang buwan sa puting buwan! ah, ah, uy, uy! Hilom, hilom! Ah, Gusto na mukhaon ang buwan! Dali na! Gusto! Si Aliana! Aliana! Tabangin mi! Ulo! Sulo! Aliana! Tabangin mi! Kinsa man na si Aliana, Marlon? Kinahanglan mamatay sila! Dali, dali! Up, ah! Wa kay utang kabubuton, busing! Ah! Ah! Go, kalagi! Ah! Uy! Hala! Kada ko! Ah! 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 Pagbantay mo! May akong baw ng paingon ni! Di mo kalagikan! Mia! Panggunit! Daddy! Mia! Ayaw pamuwi sa imong gulitan! Ayaw yun! Dad, mapatay na kita ini! Oh, oh, ah. Marlon, mata. Marlon, Ah, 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 okay. Ah, ah, Aliana? Oh, oh, nagdamgo ba ko? Ha? wa ka magdamgo, Marlon. Oh, Luwas ka na. Apan pasaylo ako. Nga dili ka na makabalik sa ipapaw mong kalibutan. Unsa? Unsa? Wa ka na gahom nga mopuyo sa imong kalibutan, Marlon. Unsa? Pero, hain si Lola. Hain akong amigo, si Kaloy. Ayaw na sila og hunahunaa. Pahuway og balik. Unsa man ni Davita? Oh, ni ako sa ilawom sa dagat. Oh, niaka sa ilawom sa dagat. Ug pasaylo ako nga gidako ikaw dinhi. Aliana, usa ka ka Serena? Oh, Marlon. Usa ko ka Serena. Ug pasaylo nga nga dili ka na makabalik sa ibabaw sa yuta. Oh, unsa? Pasaylo ako, Marlon. Apan kinahanglang may buhaton ko aron mabuhi ka dinhi sa ilawom sa tubig. Unsa? Pero unsa may imong gibuhat nako ha? Gibutangan ko ikaw og hasang. Unsa? Hasang? Kun mo na, parehas na ko nimo. Okay na ko. Ha? Tao ka paghihapon. Apan dili ka na mahimong muhawas sa tubig. Unsa? Agay, sakit ako sa mat. Kinahanglan matambalan ka na. Sunod na ako. Aliana, di ko mahimong musunod nimo. Ngano man, ha, Marlon? Tungod kay kinahanglan ko sa kong lula ug sa kong amigo. Ako pa silang pangitaon. Napahilo na ako na sila. Ayaw ka bala kanila. Luwas na sila. Busa, sunod na ako. Ha? Kasakit. Kasakit. Patay na ba ko? Aray, aray. Patay na yun ko. Di anak ko sa langit. Kalay, buhi ka pa. Oo, unsa? Pero, buhi pa ko, Lula. Pero, gitambok man na sa bulkan. Wa mahinayon ang pagkatambog nato sa bulkan. Kay tunay higanting baon kami tabon sa isla itom. Ay, tuod. Nahinumdum na ko, Lula. Dako tuod nga baon ang mitabon sa isla. Ug ang bulkan na natabunan na sa tubig. Ay, mao ka na. Buhi paghihapon. Kung mauna, dili pagyuta, patira nun, Lula. Di pa kay buhi man siya. Naunsa ka ba? Abay! Abay Marlon! Ay, man si Abay Marlon, Lula. Hala! Hain man tuod si Marlon. Marlon! Dog! Hain man ka! Dali. Sunod ka na ako, Marlon. Ngano man eh? Makalakaw naman ko sa ilawom sa tubig. O makaginhawa pag yun ko. Gisultihan ta na ka. O gisumpak ko ang balaod sa among ginharian nga dili gyud magpakita sa mga tao sa mama. Unsa? Dali. Nahibaw ko nga gigutom ka na. Giandaman ko na ikaw og pagkaon. Ha? Naa sa di mo'y kaon-kaon dinhi sa ilawom sa dagat? Way kalainan ang among kalihukan sa inyong kalihukan sa mama. Dali na. Sunod na ako. Hala. Unsa ni mitubo na ako? Nahimo na minuong kong sireno ini. Aw, masag ko ikog. Pero, doon na lang ko'y hasang. Abay! Abay, Marlon! Hain man ka, abay! Wa magdating si Marlon. Basin dito siya madagsa sa laing bahay ng isla. Pero Lola, unsa maning isla ang atong dagsaan? May mga tanuman ni og mga kakahuyan. Basin mauna ni ang isla Regina nga may turok. Unsa? Pagdali diya, kaloy, dali. Kinahanglang makita nato si Marlon. Lihok na. Niya na bitaw, Lola. Nagsunod na bitaw ko nimo. Marlon! Hain magkadong! Bye-bye! Tubagay down mi Marlon! Hain ka na, dong! Naana ang imong pagkaon, Marlon. Uy, Unsa man na mga isda nga hilaw? Oo. Mao ka na ang mo pagkaon dinhi. Uy, di man kumukilaw isda kung way suka. Kinahanglang maanad ka sa among kalibutan, Marlon. Kadiyot lang ha. Ikaw rong usang niya dinhi. Ha? Unsa man kinahitabo, Aliana? Nganong giluwas man ko nimo? Tugod kay gisangpit ko nimo, Marlon. Usa. Ug gisaad ko nimo nga luwason ta ka sa tanang katalagman sa dagat, dili pa? Ha? Misaad ka, anak? Oo. Nahinumdum ka sa una nimong pag-anhi ining pahina sa laot? Ha? Ikaw? Ikaw ang dalagita nga miluwas na ko gikan sa pagkalunod mo ni tatay? Oo. Ako ka to, Marlon. Usa! Tay! Tay Simeon! Tay! Tay Simeon! Wa din ni sa islas na, tay! Tay Simeon! Tay! Tingog! Tingog sa babae! Ayaw ka kilo. Wa na ang imong tatay, Simeon. Unsa? Dili! Kilala makitaan ko sa tatay! Luwas ka na. Ug pauli sa inyo. Ni anak ko sa among isla? Ayaw ka pala ka. Na ako ang imong manluluwas sa katalagman sa dagat. Sampita lang ang akong ngalan. Aliana. Ug ayaw ibuwag kanimo kanang akong pikas tipay. Ang kwintas tipay. Ni ananis akong liog. Kibawi ko kana sa tampalasan nga itong nga hari sa Isla Bulkan. Usa. Imo ka nang kibuwag sa imong lawas. Mao nga naputol ang atong koneksyon. Apan karon, nabalik na. Salamat ni Lola. Lola? Siya ang nagtago ini para nako. Nagtuo siya nga ang pikas niini tuwa sa akong tatay Simeon. Ug mao nga iya kining gipapangita nako. Pero karon, nahibalik na ka na kanimo. Mas lig-o na ang atong koneksyon, Marlon. Tungod kay bation ko na ang imong kalistanan. Tungod niya anang maong tipay. Kung mao ka na, ikaw ang magsigig panablig na mugtubig ni Bia? Katong gwapa nga babae? Oh, wala. Si Bia tuod. Unsa naman kay nahitabo nila? Kalimti na sila. Kaon na, Marlon. Ipadiguro ko nimo nga malingaw ka dinhi ilawom sa dagat. Abay! Abay, Marlon! Abay! Marlon, hain magkadong. Mama, huwi una ta, Lola, uy. Mga uno na ta. Unya sa may atong kanon. Nga man tay bugasan ni sa isla. Kanilang mga ihas na prutas, Lola. Na may mga kapayas, oh. Oh, naisaging. Naay. Kul, ay dali lang, Lola. Mga unta ng mga prutas, mga ng mga hinog na puno ang saging. Ay, ganong nabuhi man ko. Unya si Marlon ang namatay. Ay, mupatakas makasiguro, Lola, oy, kung patay na ba si Abay Marlon. Kay, buhi man ganit ta. Buhi sa tingali to siya. Ay, Lola, mga una ng tagsaging na. Aron, kusgan ta nga, mangita ni Abay Marlon ba? Sige, may utok sa di ay kada. Nasab ko'y utok, Lola, oy. Dali na, mga una tagsaging. Kaon na, Marlon. Naana ka ng lain-laing matang sa gagmayng isda o mga tanong ilawom sa dagat. Sa ilo ako, Aliana, pero di pa ko makakaon ng mga pagkaon na kung way asin. Ha? Pero mamatay ka kung dili ka mukaon, Marlon. Busa kao na. Gusto ko masiguro nga luwas ang akong apuhan ug akong higala, Aliana. Maluoy ka. Pakita ko nila. Ha? Oh, Marlon, dali. Mamiya na tayo ng dapita. Ha? Aliana, may gikahadlukan ka? Dali na, Marlon. Aliana, unsa gikahadlukan nimo? Ayaw nagpangutana. Dali, sunod ako. Ha? Mupaibabaw kita sa tubig. Pagdali, gunit sa akong kamot aron madali ta. Oo, oo. Ah. Karon, busog namang yuta. Mupadayo na ta sa pagpangita ni Marlon, Kaloy. Sige, sige Lola. Pero mangita sa unya tag tab-ang nga tubig ha. Kay mamatay tayo ni kung dili ta kinom og tab-ang nga tubig. Magdali na diha. Pangitao na nato si Marlon. Ay, abay, abay Marlon! Abay, abay! Tubag kami, abay, ay! Marlon! Abay! Oh, tubagan na mi dog. Kinahanglang buhi sa Abay! kaparihas na mo, dog. Tabang! Oh, Kaloy, nabati mo ba ang akong nabati? Oo, oo, Lola. May nangayog. Bakit abang? O, gumamurag babay. Tabang! Oh, oh, duha-duha sa ubos! Sa dappling ng baybayon! Daddy! Oh! Daddy! Tabang, Daddy! Daddy? Hala, hala! Si Mambia karon, Lola! Ups, ups, ups. Dili o na mo dool nila. Kay traidor ng mga tawhana. Aw, sa iyon na na! Na may punuan sa saging. Magdatag, ikagapos daan anak nila. Sige, sige, dali na. Doon na ta sa ibabaw sa tubig, Marlon. Oh, Aliana. Oh. Ah. Oh. Uy. Nilutaw naman dita. Aliana. Unsa man tong gilikayan ta ha? Oh, unsa may imong gikadlukan sa ilawom sa dagat? Ayaw na pagkatana. Dili ko ganahan nga mahadlok ka. Unsa? Uy, kalisod ko daan ako. Pero, uy, yun na. Unsa man ang nasa unahan? Mauna ka na ang isla nga gibutangan ko sa imong mga kaupan. Unsa? Buot mo ipasabot nga naa diha si Lula ug si Kaloy? Ang tanan mong mga kaupan. Mao ba? Salamat kay ha. Dali, magpaduol ta sa isla. Lola, naara si Pio. Ay, hala, hala. Naghigda man na siya. Daddy! Oh. Daddy, tabang! Daddy! Mura man na siya dili makalihok, Lola. Dali, atong doolan. Ay, ayaw, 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 ayaw pa kumensa, Lola, ha? Traidor na ba ng mga tunga na? Dali na, dali na. Ay, ay, Mambea. Naasab di ka dinhing isla ha madagsa. Ay, gigabaan sa dayon mo, no? Lola! Tabagi ko! Dili na ko malihok ang akong tiil. Dili ko makabarog. Ay, hala. Eh, nabali ang tingali ka, ma'am. Agoy, nagkinahanglan man ka nag-ospital, ma'am. Pero ang problema eh, kaiwa ay hospital din eh. Tabagi ko, dili ho. Ma'am, dali sa ninyong gigabaan, uy. Tanawa kami nga, inyo na lang gipasagdan nga, ilawag sa bulkan. Buhi pa, unya, magkalakaw pa yun. Nagagaling nilang kaloy. Ato na lang na siyang tabangan. Atong tambalan. Aw, pasalamat ka, ma'am nga. Mga butan ni. Kaya kung dili pa lang ka uyab sa akong amigo, na, pasagdan yun ka ba? Hala, dako man di ay kagsamal sa tiil. Ay, mao di ay gadili ka makabarog. Tumagi ko din yung Lola. Aray, tapa. Kaloy, kaloy, nadali na. Atong limpyohan ng iyang samad. Dali, pagkuhag tubig sa dagat. Dali. Naara ang isla nga akong gibutangan nimo sa unang panahon. Oh, maunsa na ang isla nga imong gibutangan ako ni aging adlaw? Husto ka. Kanang islaha lang ang luwas nga puyan. Ug mao ka na ang gustong ilugon sa mga itom nga tao. Unsa? Apan, nganong di man sana nimo ihatag sa itom nga mga tao? Nga mas gamit man na nila ang mama. Mga bangis sila. Huh? Ug dili sila angay nga mupuyo sa yuta nga alang sa mga matarong. May sa ba ninyo ang maong mga tao? Oo, duna. Ang akong mga higalang sirena nga ilang nadakpan. Ilang gihad sa itong nga bulkan. Oh, unsa? Busa angay lang nga himuon namo silang mga kaaw. Oh. Daddy! Oh, uy! Singgit maron ni Bia! Aray! Hinay na oh. Ninyo! Siya ang imong pares, di ba? Ha? Oh, kuan. Siya raman ang gusto nga magkauyab mi. Hala, gisakit naman siya maayo. Kinahanglan tabangan ako siya. Ayaw. Ha? Unsa? Nganong pugdan man ko nimo, Aliana? Sa ako nang kiingon. Dili ka na mahimong mutunog sa mama. Karon nga may hasang tana. Ug nakita na ko nimo. Oh, unsa? Mao ka na ang kapalaran mo karon. Dili ka na mahimong mupakita sa ubang tao. Ngano man di kung magpakita ko nila? Kahadlukan ka na nila. Unsa? Nga naman, nausa ba dahil nga akong naong, ha? Aliana? Wa man. Pero karon nga duna ka na'y hasang, mahadlok na sila nimo. Ug kung dili man sila mahadlok, interesan ka nila. Oh, ha? Dili ba himong dunay mahibaw nga naa kami nga klase sa linalang niining kalibutan, ha, Marlon? Pero nakaila naman ang mga tao og sirena. Apan wa gid sila magkakita o makigsulti og sama namo. Ikaw lang ang gitugutan ko niini, Marlon. Ikaw lang. Pero nganong ako raman, Aliana? Ambot. Ah! Sana! Oh. Sakit sa kayo! Gusto na! Gusto na! Gusto kayo! Lagi ay, husto na bitaw. Ako lang gihugasan og tubig sa dagat ang imong samad. Uy, saba, sakit na kaayo na! Tubig sa dagat ko naggihunad, di ba sa kong samad? Mayon doon eh, dana ni tambal. Lola! Lola, Lola, Lola! Niya ang dahon sa agunoy. Dokdokan na ka na, di ka na kaato nang itambal sa iyang samad. Daddy! Daddy! Na, wag yun may bawo kun. Ha, hindi mong daddy mamoy. Pero ma'am, ayaw ka bala ka. Ayaw na lang siya pangita, ma'am. Nilipit namin si Lola. Ha? Don't worry. Karon nga, wala si Abay Marlon. Ako na imo atiman nimo, ma'am. Ako na ang imong leading man. Ay, hilom! Pangitaan niyo si Daddy! O si Marlon! Wala lagi may Naara sila. Pasalipod anang dakong bato, Marlon. Oh, Aliana. Ilang gitabang si Bia. Samaran siya. Nagkinanglan siya nako, Aliana. Marlon, dili lagi mahimo nga dunay mahibaw sa nahitabo nimo. Labaw nang dili mahimo nga dunay mahibaw pa hinako. Pero Aliana. Oh, mamaayo ra kana siya sa iyang samad. Unsa man gyud nahitabo kung muhawas ko sa tubig, ha? Wa ko mahibaw. Pero matud pa sa among maalamon nga katigulangan, ang tawo nga butangan namo og hasang, mahimong tinunglo sa iyang kaliwatan. Oh, unsa? Busa, kung dili ka gusto nga mahimong tinunglo, ayaw supaka ang akong gipaot nimo. Ako na ang mamahimo mong kaupad karon. Oh, ha? Uy, gisakitan nagmaayos, Bia. Naluoy ka pa niya? Oo, naluoy sab. Ako gunang agawon. Unya, ako pag yung uyab-uyab. Uy, nanghupaw lagi ka. Kalawom gud ang tugod. Mahal mo siya? Ha? Kuan, gamay ra. Guwapa mo gud siya, pero mas guwapa ka. Ha? Ay lagi ka bala ka. Di lagi ko manabi bahin nimo. Imposible ka na. Di lagi na imposible. Kasaligan ko. Basta sekreto na ang hisgutan. May sugilano na sa unang panahon. Nga kaming mga matanga sa linalang sa dagat, nagkikigala sa mga tagamama. Apan gitrayduran kami sa mga taga-mama. Unsa? Gihurot og patay sa taga-mama ang among katiguangan nga nakigigala kanila. Ug gamay na lang ang nahipilin. Unsa? Ingon ni anak kapangis kamong mga tao sa mama. Dili tanan. Lahi ko. Oh. Nagpingit na gyud siya sa kasakit. Di ka una ha. Mubalik ako. Oh. Ah. Marlon! Marlon, ayaw! Aray! Aray! Sakit! Sakit na kay na may tambal. Katog na lang na. Katog. Lula! Lula! Mor! Naunsa man si Bia? Abay! Abay Marlon! Hala! Marlon! Buhi sa di ka, abay! Oh, oh bay! Daan pa ko nga luwas ka sa dagat. Ha? Nahibaw ka, Lula? Oo, ako pa. Oh, nadaan na nimo ang kwintas nga tipay. Oo, kuan kining nabalik man nina ako. Gikuha man ka na sa haring itom. Nganong naan naman na nimo. Ha, kining... Marlon! Marlon, salamat ka, buhi ka! Subaga ko, Marlon. Lula. Kanong naan na nimo ang kwintas nga tipay. Akong gikuha gikan sa haring salbahis. Unsa? Imong gikuha. Giunsa man nimo pagkuha nga gigapos man ta. Ug ang dakong bahod sa tubig, midas magmanato. Ambot, basta ako ning nakuha. Ug salamat nga luwas sa diay mo. Kalimtan lang nato ang nahitabo, Lula. Marlon! Marlon, tabagi ko! Pagitaan ninyo si Daddy. Oh, tuod, ang imong daddy. Posible nga niya sa do ining isla, ha? Boss. Nana. Ako na nabutangan og laki-laki mong tiil. Mayo kay lig-o na ka, boss. Maayo na nimong balik, boss. Dili ka ko mamatay ni Jo. Kinahanglan man nga magpa-hospital ko. Ay, di na ka kinahanglan magpa-hospital, boss. Si Bia daw. Kaya makita na ko nga ko, anak. Makita na to. Boss, kaon na ng saging. Pero malig-on ka. Pangitaon ako sa Miss Bia. Lakaw, sige, pakitaan nga akong anak. Oh, boss. Uhaw. Marlon, uhaw kaayo ko. Di alaw na, ma. Magkuha og tubig nga tabang. Asa ka man magkuha og tubig, Marlon? Sa pikas bahay ni maong isla, Lola. Oh, ah. Oh, wala. Noon sa mo to siya. Kalit man nga, milukso sa dagat. Ug nawa siya. Lola, dili ka. Dili ka, tumulto na lang ni Abay Marlon ang napakita na to. Laliman ka nga, magkuha siyang tubig nga tabang sa pikas bahin sa isla. Unya, milukso siya sa dagat. Ay, multo, ay, nga mulagubo pa sa tubig karoy. Oh, kung dili to siya multo. Hala, Lola, doon na na to'y diferensya. Aw, lakaw. Apasa, basin kun igo lang tong miubog sa tubig. Tuod, basin og napakong ang uad do og nasimang ng utok. Yala, ako na siyang lantawon sa dagat, Lola. Ha? Abay! Abay, Marlon! What ako, abay! Magkuha ka pag tubig katabang. Uy, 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 uy! Una, Aliana, nakadi ka diya sa akong luyo. Kuyawan mo lang ko nimo, eh. Nagkinahanglan kag sudlanan sa tubig. Ah? Oh, niya ay sudlanan og tubig, oh. Uy, diin man ka ng container sa tubig. Sa mga bangka nga nalunod ining dapita. May mga butang kamong mga taga-mama nga akong gitapok. Ha? Ikaw ra gyud ang mitapok? Oo, ako ra. Ako kining sikreto. Salamat ining container sa tubig, ha? Lola! naman ako makita si Abay Marlon sa baybayon. Kung tinuod ang iyang gisulti nga magkuha siya og tubig, aw mobalik yun siya. Lala, gilantan na si Bea tungod sa iyang samad. Unya, mamatay na na siya, Lula. Ay, paghilom ay, baba ni mo. Dili pa na mamatay. Unsa man nimo pagsiguro nga dili siya mamatay nga. Wa man tay ospital din eh. Unya, dako man ang iyang samad. Oh, niya na. Niya na ang tabang at tubig. Oh, Kaloy, dali. Uy, diin ko taong ka makasagko og tubig, abay. Ah, dito spikas isla. May gamayng busay dito. O kinalan nga makabalhin ta dito. Marlon. Oh, oh, uy, Ay, Nana, sab. lala, ana, sab. Lala. Kuan, diha una mo ha. Ako ni susuyon. Ay, Diha una. Marlon, asa ka na mas lampaingon. Ay, abay! Abay, Marlon! Balik dire! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.